Yes mga ka-Forza, mao kini ang ikaduhang adlaw sa misa de Gallo nga nanukad live dinhi sa Archdiocese Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandawi, ko National Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandawi, uban ni Monsignor Antonio Medina, uban sa mga kaparian na mo celebrate sa iyang antos nga misa.
ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Isulong naman ni Father Jerome, ang inasahan ko pagkakantok sila, si Father Bob Elisa, o si Father Phil Filmar, ang SPD, sila Father Bob ay manager sa UIRF, o si Father Phil ay assistant manager. Karon live ka sa UIRF sa Facebook. Diyan sa Telegram. Ditawag mo nila sa UIRF, ditawag sa Facebook, nabutan ng ditanan. Iban sa karon, kasi kung sa Tunal Tirang Maria, ini ginagawa lawan sa pagpapasunog sa mga bilen, aron sa pagpatanda, sa pagkatao sa Panginoon Jesus. Lalo maandang kita sa pagsasaludo sa mundo sumisa, ako pa nang nagsulat ng atong mga sala.
O Diyos, magbuhat at manunod sa tao. Nagbuot ka ng iyong pulong mahimong tao. Sulod sa tiyan sa babaeng ka ng birhen. Dungga kini among panganuyo. Aron ang iyong bugtong anak magpaamit ka man sa iyang pagka-Diyos. Human siya magpaubos aron pagkamit sa among pagkatao. Kini among ipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak. Nabuhi o hari o balgalino sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hantod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa masahog sa Henesis. Ngari o pamati kamo, mga anak ni Jacob. Pamatiin ninyo ang inyong amahan na si Jacob. Huda, dahil ka sa imong mga igsuon, tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda, ito'y sa liyon. Patiyo niya ang iyang tungkulon, o unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa liyon, manghuyatin o unya muhinda, o walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagpupod siya sa harianong sentro, o sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Hukta niya ang iyang gahon, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niya aron maghari sa tanang katawanan. Ang pulong sa Ginoo. Sa iyo, Lord.
Si Isaac amahan ni Jacob. Si Jacob amahan ni Huda o sa iyang mga igsoon. Si Huda mao amahan ni Pares o ni Sarah. Si Tamar ang ilang ilahan. Si Pares mao ang amahan ni Esrom. Si Esrom amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mao ang amahan ni Naasod. Si Naasod ang amahan ni Salmon. Si Salmon mao ang amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz ang amahan ni Obed. Si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed ang amahan ni Isay. O si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan, asawa kanando ni Urias. Si Huram ang amahan ni Uzias. Si Uzias mao ang amahan ni Hutam. Si Hutam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Sikias. Si Sikias mao ang amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Uzias. Si Uzias mao ang amahan ni Jeremias ug sa iyang mga igsoon. Niadtong panahon nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Kuman mabihag ang mga Israelita, si Jeconias anak kang Salatiel. Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao ang amahan ni Abiud. Si Abiud mao ang amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao ang amahan ni Sadok. Si Sadok mao ang amahan ni Akwe. Si Akwe mao ang amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Elisar. Si Elisar mao ang amahan ni Matan. Si Matan mao ang amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria, na mao ang inahan ni Jesus na ngalan Mesias. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David. Kung napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Ug lain napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod na nataw ang Mesias. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gahapon, ikot natos akong gigagaw na taga Dumango. Kung mahimong ba kumakutarong Domingo, nagsisundag na ako yung misa nila dito sa Dumango kay mag-family reunion. Maunang tanong sa Pasko family reunion. Kaya apin ko kay akong mama taga-din taga-duman ko dito sa Kupata, taga-durukon. Kung mga taga-din ito yun. Pero si taga-din o siguro ng kibaw, yung mama taga-din ni man lawa ang video na suko. Mga namang unong pag-open yung mga pare. In a way, ang mura behind niya ang pag-diro kaya siya at kung makalis siya kaya tagalin naman siya one of you pakis ninyo siya at kung nakalis siya ninyo intas kami nanginamang kami na mag-feel at home hindi uban ninyo
kami sa inyong pagdawat namo, inyong mga pari, mafilan kami sa inyong pagpangga namo, na mafilan kami. Hindi nga kami mafilan ko, hindi na mo makatubo namo, hindi naman kami patuloy sa amin. Anyway, ang kagika ang tukod, maoy na isbutan diri sa ibang hilyo. Mga napyo, mga tinapay, mga salmon, tuna, mga bagya. Ipakita ang kagikan o mga kaliwa ni Jesus. Kita naman, narabatay tayo na ikon sa mantuloy mo si Bibida, Senyor ganito, sa inyong dali, ang close relative na mo kaya ang mama sa mama, ang tulo sa mama, igagaw ka ilma, ang tulo na ilpin. Kaya mo na, katos Bibida na itong ang request niya, ilang pa yun, katapag siya po, yun sa tao, nila po tatuin, wala sa kayo kung ang tanaw na ito ang bagikan ni Jesus, nakapot siya na pag-ipagpit tayo. Na kung kita pa, itingalit ang mundo, kita ay mga kill, ay mga adulterer, saan pa natin ang magtikot ng uban niya ang pag-ipagpit. Nagkalatratas lang ang aging. Nagkalatratas lang ang aging. Pero tuliga sa atong Archdiocese, isa tutukan na itong year of ecumenism. Daghan kay ang religion na kalaratas lang kung alam. Year of ecumenism, interreligious dialogue, o indigenous people. Na itong mga isulong na ang karon nagpagkakaroon nato. Nagkalaratas na ito. Unang gitete mataparoon tuiga o dialogue towards harmony. Pag-istudya yun, communication yun. Kaya kung wala communication, magkaguliyan na yun ang atong aking. Hinahangin tayo ng istudya. Pagkutang nila pa sa pagkakita sa kaya para istorya ko sa tanin. Kaya karoon na ba, alig-alig kay grabe na tayo ng advancement sa social media na ito, advancement sa communication. Kaya karoon sa natin ni karoon, nakita kasi mo kalimutan karoon sa nagtanong sa Facebook. Umanto pa na live streaming pa na sa Facebook. Kita na karoon sa taasang suos kalimutan ng tanaman. Pero ang alig-alig, nagkatuon ta sa usap-usapan ng global village, pero at the same time, nagkalayipot na. Kaya nawala ng mga akon. Usad na mga sagrado kaya buhat na ito ka ng mga akon. Nagtanong mo ka, nagtapag ka ng buwan mag-istoryahan na ginanuman, sinitog ko. Away mo, kung mag-istoryahan natin. Kaya grabe na nag-advancement sa atong social communication, huwag yung pag-dialog, ginanuman. Mismo nila sa Panimalay na ay nagbumul. White ganay. Ang gusto mo ng nagbumul, manamang, kaya huwag may ganay. Hindi ka tingin ba amang. Nagbumul. Ngayon ito lang sa istorya sa pagkitayo lang. Nagbumul, mga nag-away, nagbumul, white ganay. Ngayon nag-uumang lang ng Banas, Manila. Na ituyo dito, ang flight niya alas 6 sa pumuntan niya, mahimo ko mag-alarm, kaya naisip ko na na alarm, pero gusto ko siya, nanikamot siya ba, paray siya nasawa, kukuha na siya ba, iganda na sila, ma-patch up na yung relasyon, bakit siya mag-alarm, nanikamot siya nasawa na, papuntaw siya alas 4, sa lang. Pero ako siya iganda pero nag-communicate, kaya po siya sinasawa. Iyon sa niyo pag-communicate, nagsuwat siya sa papel dahil ukawa ko umaalas patro. Ibutan niya sa ambulansya, niya nasawa. Pero nagkataon siya nasawa, makita niya nasawa, kumpar niya siya alas patro. Pagkauma, nabiyakad sa Suritano, huwag siya kamatay.
Nakatingog siya kaat, kasabtan niya yung tawa. Tingnan ikaw bukawa ko, tingnan ko bukawa. So, siya, bakit ikaw eh? Gaya naman yung sabi, katanaway ko nga. Terus video siya muna, di ba ba ito? Mata na, alas 4 na. Yung anak-anak, mura tayo ako, hindi kita mag-istoryahan tayo. Kung hindi kita mag-dialogue. O inabong kaya yun sa dialogue, maugin na ang isa ulog karon. Kung ang ulog na imong paa. Mura ba kita iswili ng iyong bandit. So siya kasbebong dahi, the word of God. Ang ulog na imong tao, kung mipuyo, uban ka na ito. Pagkabunahan, nato. Imagine ninyo, kung usa ka gabi, mugigda ninyo ang Santo Papa dito sa inyo, sa kanyang pation. Pero ang atong Ginoo di lang yung sa gabi nila, di puyo yun, uban ka na ito. O, nagpakamatay pa kami para ka na ito. Imagine na lang kung sa kapinangga sa Ginoo. Kumuha ng akit ko ninato na bubuhan ko mga buhan na ayaw na itong ikasukli, ikabaw na ito sa gugma sa Ginoo nag-ianli kita niya. Kinsa na ito din taon-taon na iyan na kanyo. Kinsa na ito din taon na iyan itong wason. Pero bisan pa niya na, bisag unsa bata, bisag sikin sa bata, pinanggang kita sa Ginoo, di kita malalis. Umaunay ako dito karon ang andam na para sa Pasko, pinaagi ini siyang kakadlaw na itong negosyon sa Ligalyo na atong ihalad sa mga Virgen Maria na dako kay po na itong mga Pilipino na ang unang kaadlaw sa Ligalyo ang Santo Papa yung mismo na sa ulog dito sa Roma nag-isa Ligalyo sila dito. In a way, ang atong mga isuko na Pilipino ay mga parente na ningantos mga lating lugar, giantos sa sakripisyo para sa bright future na himo po din ng mga misyonero. Nagsangyaw sa ngalan sa Ginoo. Kung na atong salamat po din sa Santos Kamisa sa mga oportunidad na naimot ang mga dialogue, mga istorya at sa Diyos o sa ising katao. Pinaagi sa mga Virgen Maria. Kaya kining atong debosyon sa mga Virgen Maria, kung hatod magkita ni natin nato ni Jesus. Kaya mahal na Virgen Maria, ang misyon at kumita niya nato ni Jesus. Dili kay kutong raniya. Mabita naman yung to Jesus through Mary. To Jesus with Mary. Nato ni Jesus, pinaagi ni Maria, nato ni Jesus, uban ni Maria. Kung naipagingon ninyo, kamu nga mga taga-mandaw ninyo, iluso kayo. Malipay din mo, no? Malipay mo. Malipay. Ako magugulo. Ano? Kanang liuso, uso kaya musimba, uso kaya magusagyo, uso kaya maglumina, uso kaya magposisyon, uso kaya magiba, uso kaya daw sisimba, uso kaya ito. Huwag magtakto ba ang iyang ituuhan o ang iyang pinungatan mo na religyoso. Pero dili Diyos mo. Religyoso pero dili Diyos mo. Mahirap ginagdatan Diyos mo. Kaya ang Diyos mo mahatlok yung tatakit sa sikatan. Naabot ako usa ka agawan na sisindahan na natiran siya pa, nandang siya natiran niya kuha niya. Kamu na yung mga tindahan, mga pagigay ng mga hindi, ibang damo na daan, at ang pagpagay, kauman, hindi
Nagkapya, asam na, ready na lang yan. Ready na nyo lang. Ang timbangan, i-adjust na. Manan nyo lang. Yan ang style na galing. Nagtimbang ko sa kilo na ako na ito ako. I-adjust ang timbangan, manan nyo lang. Nakatong ganador, isipula na. Isipula ng korpo. Manan nyo lang. Nagali na. Kaya mag-usabi nyo lang na. Mamaya itong kayo grasya din yung isulog na sa atong pagkayalo, uban sa atong sikitaw, uban sa Ginoo, lamantang atong pagkabiliso na ito sa pagka-Diyos mo. Akong itubag kung anong igagaw at nalilimtan na ito. Okay, makahiro ko kung ito ko. Hindi ka wakapan ko ang Senyor. Wakapan mo magagamit diri. Wakapan mo isang Kristan kay kapilya mas bukid ang pumisahan ito. Gaway sa prima at tulad maglakan. Ako, malibay ko na makauban kanila sa reunion. Kay after all, usas mga lindot kayo ng Christmas songs, Christmas carols, kanang yung I'll be home for Christmas. Mga panahon sa Puma, Pasko, panahon sa mga family reunions, madahil na diyan ito pag-ilusyon mga galing Maria, pag-sirde sa atong Panginoon Kristo, ang itong mga buta, yan ang grand reunion dito sa katapusan, kailangan nato sa langit. Inarap po. Pag-amulitan nato sa Diyos na pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo, na naglatag ka nato pagdagat sa kabiliyon sa kinabuhi at sa atong kabanayan. Moingon kita, Ginoo, pagkalingmugi kami. Ginoo, pagkalingmugi kami. Alang sa simbahan sa Diyos, nasa kanunay ay nang siya nalilipot sa mga multo o pagpanglupang sa kabiliyon sa gasa sa kinabuhi. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalingmugi kami. Alang sa tibuong kalibutan, nga ang tanong katawhan, bulig o dili magpadala sa mga miwing na buha sa uban, diha sa katagtagsang pagkikilan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalingmugi kami. Alang sa atong kaisuunan na nalinglang sa sayo, na pamaangkin sa pagpanalipod sa kinabuhi, nga unta makaumbo sila sa ilang mga sayo, pinaangkin sa lamdan ng Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalingmugi kami. Alang kanato na nalikhamon sa pagsunod, sa maayong pagtulutan, na gitudlo ni Kristo, nga sa kanunay kita diliko, nga mubarog sa kamatuoran, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalingmugi kami. Alang sa salubong sa Diyos, Teopilo Kamuno, Obispo, na mabayan na sa kalugaran sa awan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalingmugi kami. Alang sa atong mga kaigsunan na nangamato, mahihipon na sila ni Kristo dito sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalingmugi kami. O Diyos, libugdan sa tanang kabuhatan sa kalibutan, ang imong anak mo ani alang kananod diya sa paagi ng lawas mo. Itugod na sa kanunay, kami mag-amping o magbalaan sa kinabuhi, pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen.
magmangka sa Diyos samahan makagagahong sa tanan. Santo sa Ginoo, ang mga gasa sa imong simbahan, imuhan ang pusod kami sa panalangit nun, pinaagi ni ining santos na pagkatawad, kinayamang ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pinaagi na Yesu Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-ani, gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukit, imatuto siya sa inaan nga ulay. Isangyaw siya, minuan nga magbubunyag, o ipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagtulog kamo namo sa kalipay, samtang namandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron ini iya kami matukladan na nagtukaw diha sa pag-ampo, tugog ang among mga kasing-kasing sa kahinan mo o pagdayon. Ubusa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay-ulong na pag-ingon. Sa pagkasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya ang pan, mipasalamat kanino, mipikas o mihatag niini, ngadto sa iyang mga tilon at Panginoon. Dapat kini ninyo tatanan o kanan, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan
Asaan paagi agusan panihapon, ikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pagsan, mihatag ni ngadto sa iyang mga tigol nga niyon. Dapat kini upay nung natanan ikandiin, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pagtunay nga kasabutan, ang dugo na iulan kaninyo, alam sa tanang mga tao, aron ang mga sala makasayo, o kakapindi, aron paghandong nga. At tulisan niya ang misteryo sa pagtuo. Aron maghandong sa makayo o pagkabangon niya sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pang kaginabuhin, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatuban o maaragan kanimo. Imuan ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inom ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami diya sa gugma, uban Francisco ang Papa, niyo si ang Obispo ug sa tanan ng mga bahay. Inom kami usap ang mga igsoon nga namatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nga namatay diya sa inyong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa inyong naon. Kaluy kami tanan. Imo ang kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos. Uban ni San Jose iyang bata. Uban sa mga apostolos, sa tanan ng mga santos na nagatuman sa inyong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila ang ikaw na daygon, ug ang ikaw na hinayaw. Pinagi ni Iso Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya, gihatag na ganang mga kalagawan. Diha sa gayo sa Espiritu Santo, ang taman ng walong himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, nag-inom ka sa iyong mga apostoles ng kalinaw, hindi ko kaninyo, ang aking kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, ang dili, ang pagsaling sa inyong simbahan. Kung sibo sa inyong kabubuton, atagi kami sa iyong kalinaw o kahiusa, ikaw mabuti o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa dalanan kaninyo. Atong ipakita ang atong pag-inigsoon na Kristo. Ini mao si Jesus, ang pulong na nahimong araw. Ang kordero sa Diyos na nagawartan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagilapit sa iyang pangkiti. Jadi pa mga lawa, ay mundong gabon, ay mga stations, di na kami ilugay, ay kapataan ito ba? Ang tubang ninyo ang mga wala ay panglos. Kung ang palihog, iwasabi ang isa, alam mo ibang mga lawa, yan na. Usik ka na, iwasabi ang isa. Ay kapataan. Sa
kasing-kasing ko sa gugma. O Diyos na magkagagato, kuman kami umusok sa kasang Kristo, mangambil at kami iniikan nunay, aron minabutan sa iyong Espiritu, kudan kang kami sama-sama hayag na sugat, inigabot ni Kristo imong anak na mao ang Ginoo, hangtod sa tanang kuralan. Alat ng petition card para sa alat ng Baby Jesus. Ang kapon ang cards, petition card, makuha naman dito sa Parish Office. Ang violet, 100 pesos. Green, 100 pesos. Yellow, 100 pesos. O blue, 1,000 pesos. Iniibutan dito, dear Baby Jesus. Ang po ninyo, no? Pero ang po ninyo, subinta naman po, kung magpapagpapana, Biyudo na ako kung nag-asawa, ito ba? Katulog na yun. Pamahin ng Kristiano na ibutang nyo na sample lang kung dapat yun pamahin. Simple. Okay? So, kinsa mo doon na yung mga petition cards na acquire mga karoon ng instrumental and service board. Okay.
pa rin siya sa January 11 next year. Malayan. Singuling na ako ko sa masitsitso sa padaw sa atin. Ang iyong mga kanyo, manalangin kami niyong Diyos mga kagalaw sa tanan, ang Ama, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dalang galingan ni Kristo. Yes, mga ka-Forza, mabuto itong Santos Kanisa nga nanukad live din sa St. Joseph, Cathedral Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandaue. Daghang salamat nila ni Engineer Hector Anunis Castillo of Castillo Resources Realty and Development Incorporated, Engineer Felix Canuno of F&F Consultancy and Design Services, Engineer Auno Agipo of Backward Construction and Development Corporation, Ruben Jimenez of Transmission Specialist Incorporated, G. Ogelvina Ruble of Ruble Shipping, Engineer Nelson Villar of Fortic Incorporated, Engineer Jerry Moratas of Gmar Engineering Services, Dennis of Ina Shin sa MCDC Auto Supply, Jess Baha of GB Rockstone Depot, Miss Noni Oy of Chatu de Busay, Attorney Bob Lusada of Subic Air Incorporated, Dennis of Edith Karma of Silverwing Motors, Mel Aldang Alejandro of SPL Tele IT Expert, Armando Pison sa Classic Wear Export Co. Incorporated, Ramon og Arlene Villordon of JC and Bill Logistic Corporation, Rosemary Alba of Alba Uno Hotel, Ambassador Francisco Benedicto, Honorable Ramon Jimenez Jr., Honorable Patrick and Marites Barcinas, Honorable Jolie Flores, Dr. Chad Condor, Dr. Josie Anjun Catalan, Attorney Federico Cabilao, Dr. Lito Pusas, Bugs Onchuan, Joseph Kong, Max and Christy Holtz, Elena Limoy, Lourdes Ichman, June Angeli Ramos, Gigi Acold o Bobby Karen. Kaninyong tanan nga nagtutok o nagtanaw sa mga Facebook Live sa DYRF. Daghan king salamat kaninyong tanan. May buntag sangan sa mga kinatibukang pwersa sa DYRF Radio Purisaban sa mga General Manager Father Bobby Mansira Ibiza SBD, sa mga Assistant General Manager Father Philmar Castrudisville SBD, sa among partner diha sa studio Engineer Kapuloy Aragon, onya sa mo ang pilot dinhi Engineer Julius Kaputulan og sa mong pilot sa kadalanan Dondon Body kinyong ka Forza Rowena Capistrano maingon kaninyo may buntag Subo. So thank you.